pilay mong mais nay. Ala, 50 tulo, init pa. Init pa. Mo pagi pagkapo. Kwenta ni nay? Oh. Una ka ko na ako kakapinan usa. Ha? Balik wala na liko, kakapinan pagkapinan. Nay, pwede utangon ako nay. Nara ko diha unahan, balik ko na nako. Okay ra? Utang? Balik ko na nako. Kay nabili na akong pitaka. Kanara mo sa? Ini lang. Ha? Okay ra nay? Yo ra ka buwa ang agi ra bayan ha. Oh, balik ko na. Salamat kini. Taga-asa man ka nay, nara ka diri? Ara mo bayad ako pre. Asa ra bita? Kanang nalagay sa diyan mais ako lang. Ah, diri unahan. Sige nay. Thank you nay ha. So nagplastic na ibig kay motor ko nay. Lain ko kadagan kani nga to. Oh. Buwan na lang. Butan na ni mo nay, giutang biyan ako nay. Kinang buwan lang ya. Ayaw kana lang nay, okay ra na. Usara. Oh, usa lang. Buwan lang ka kay. Ayaw na eh, maikog tani mo. Abi nimo ang tao kanimo bayad na. Butan na ni mo nay, ayaw nay. Pagkapitan kay na kang kusa oh. Ayaw, daghan na kay nay. Sakto lang. Ayaw, kini lang. Butan na ni mo nay eh. Sige. Iko ani mo, gablag ra bitaw ko nay. Ang lagi kay ko. Ayaw, imuha na na. Ha? Tungod ka nay, tungod sa imong kabutan nay ba, imuha na. Ayaw, kini lang. Pagkapitan ka dito. Nay, salamat kay sa imong kabutan nay. Ayaw nay, kini lang nay. Kuha di mo. Bless lang ko nay ha. Nay, thank you kaya. Butan mo sa Kisay pangalan mo nay? Bising. Bising. Ano ko tinuod bisitasyon. Ah, mayo noy. Para ako. Ayaw nay, butang. Ayaw nay, digan. Ayaw. Kana lang, okay ra na. Ayaw, daghan na ano nay. Sakilang buti. Kini lang bitaw nay. Pabili nimo pagkabutan nay ha. Salamat. Imo jud ko gipautang nay ba? Kini lang nay. Wag ko magdaho. Butan na nimo nay. Naa na kwarta. Nay, mao rin nimo panginabuhi nay. Oh, mauro yun eh. Iwan na sila. Ayaw nay. Ayaw. Diga. Ako nung hindi ko pabre sa unbay. Oh. Pila man kabuk anak nimo nay? Ako, oy. Digan na gud. Ya mao rin ni nakabuhi nimo. Wala ka magkakalang ko sir. Wala yun. Sige. Nay, di lang magdugay ha. Salamat sa imong kabutan. Salamat nay. Imuha na nay, ha. Tasya nas Ginoo, imuha na. Dugang sa imong halin ba? Sige nay. Ah, amping na ha. Nay, unta nay, mahurot na nay ha. Sige nay.